its light to our days. Many are the blessings He bears to those who trust in His ways. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Maanaw sab kanimo. Mga igsuon, padayon natong iampo ang kalinaw kahusay sa tibuok kalibutan, labi na dinhi sa atong nasod, ang kasulbaran sa atong mga problema, labi na ang problema sa panglawas. Ato sang iampo ang atong mga benefactors and donors na siging tabang nato dinhi nga kanunay silang hatagan sa mga grasya nga ilang gikinahanglan. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdom ug paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamalan kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. Patalinghugi kami, Ginoo, aron sama nga nagsaulog kami sa misteryo sa pagkabanhaw sa imong anak. Magbalipayon unta kami inigabot niya kuyog sa tanang mga santos. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinudlo gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Ang mga tao nga naghatod kang Pablo, mikuyog kaniya hangtod sa syudad sa Atenas. Unya namalik sila sa Berea, uban sa tugon ni Pablo, nga paagpason sila si Silas ug si Timoteo sa labing madali. Unya si Pablo mitindog atubangan sa konseho sa Areopago ug miingon, "Mga taga-Atenas, nakita ko nga kamo mga relihiyusa kaayo. Kay sa akong pagsuroy-suroy sa inyong syudad ug sa pagtan-aw ko sa mga dapit nga inyong gisimbahan, nakita ko ang altar nga gikulitan ni ining mga pulunga. Alang sa Dios nga wala iilhi. Kanang inyong gisimba bisan wala ninyo iilhi, mao karon ang akong gipaila kaninyo. Ang Dios nga nagbuhat sa kalibutan ug sa tanan nga ania niini, mao ang Ginoo sa langit ug sa yuta, ug wala magpuyo sa mga templo nga binuhat sa mga tawo. Ug wala usab siya magkinahanglan bisag unsa gikan sa tawo, kay siya man mismo ang naghatag sa tawo og kinabuhi og sa tanang butang. Gikan sa usa ka tawo, gibuhat niya ang tanang bulok sa katawhan o gipapuyo sila sa tibuok kalibutan. Daan na niyang gilatid ang mga panahon og mga utlanan sa mga dapit nga ilang gipuy-an aron mangita sila kaniya, pamasin nga siya ilang makaplagan. Apan ang tinuod, mao nga ang Dios dili layo kanato. Kay diha kaniya kita may kinabuhi ug naglihok ug nahimong mao kita. Ingon sa gisulti sa pipila sa inyong mga magbabalak,
kita usab iyang mga anak. Ug sanglit kita mga anak man sa Dios, dili nato hunahunaon nga ang Dios sa magdagway sa larawan nga bulawan o plata o bato nga gikulit pinaagi sa kahanas sa tawo. Kaniadto sa wala pa mahibalo ang tawo, wala baliha sa Dios kining mga butanga. Apan karon nagsugo siya kay sa tanang mga tawo sa paghinulsol. Kay nagtagal siyang adlaw nga hukman niya ang tibuok kalibutan, pinasubay sa hustisya, pinaagi sa tawo nga iyang gipili. O gipamatuod niya kini sa tanang katawhan, pinaagi sa pagbanhaw kaniya. Pagkadungog nila nga si Pablo nagsulti mahitungod sa pagkabanhaw, may pipila kanila nga mibugal-bugal kaniya. Apan ang uban miingon, gusto kaming mamati kanimo pag-usab mahitungod niini. Unya si Pablo mibiya sa tigom. Pipila sa mga tao mitipon kaniya og mituo. Usa kanila mao si Dionisio nga sakop sa konseho sa Areopago. Ingon man si Damaris nga usa ka babayi og uban pa. Humani ini mibiya si Pablo sa Atenas og miadto sa Corinto. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ang langit ug ang yuta napuno sa imong himaya. Ang langit ug ang yuta napuno sa imong himaya. Dayga ang Ginoo gikan sa kalangitan. Dayga siya diha sa kahitasan. Dayga siya kamong tanan niyang mga anghel. Dayga siya kamong tanan niyang kagahuman. Ang langit ug ang yuta napuno sa imong himaya. Mga hari sa yuta ug tanang kanasuran, mga prinsipe ug tanang maghuhukom sa yuta, mga batan-on usab ug mga dalaga, mga tigulang ug mga kabataan. Ang langit ug ang yuta napuno sa imong himaya. Dayga ang ngalan sa Ginoo, kay ang iyang ngalan lamang maoy gibayaw. Ang iyang kahalangdon labaw sa langit
ug sayuta. Ang langit ug ang yuta napuno sa imong himaya. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Pagdaigo ng Diyos, hallelujah. Pagdaigo ng Diyos, hallelujah. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Himayaon ikaw, O Ginoo. Si Jesus mingon sa iyang mga tinun-an, daghan paunta kaayo akog isulti kaninyo, apan karon dili pa kamo makatugkad niini. Apan inig-abot sa espiritu sa kamatuoran, tultulan kamo niya sa tibuok kamatuoran. Dili siya magsulti sa iyang kaugalingong pagbuot, kundili sultihan kamo niya sa iyang nadungog, ingon man sa mga butang umaabot. Himayaon ako niya, kay ang ania kanako maoy iyang isulti kaninyo. Ang tanan nga iya sa amahan ako busa giingon ko nga dawaton sa espiritu ang ihatag ko kaniya ug isugilo niya kini kaninyo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo. Ang saad ni Kristo mao nga ang mopadayon sa pagpasabot nato unsay mga butang nga gustos Ginoo nga atong masabtan o buhaton, mao ang Espiritu Santo. Mao nang gitawag ning Espiritu Santo sad og the teacher or atong kaalam. Niya kung kamao lang kitang maminaw sa Espiritu Santo, daghan kay tag makatunan, pero dili sukwahi sa gisulti nga original ni Kristo. Murabag sumpay ba? Sumpay siya. Pero kung ang ato ganing isulti, musukwahi na gani sa original sad nga gisulti ni Kristo, dili na Espiritu Santo. Basin og sa espiritu sa demonyo na nanglitan divorce. Okay naman ang divorce karon kay pamalandungan man nagmaayo sa atong mga magbabalaod nya gihimuan og legality sa labinas kadaghanas mga nasod dinhi noon sa atos Pilipinas wala pa na siya, pero sa ubang nasod nana na siya, labi na sa US o uban pang mga dato nga nasod, nana ng divorce. Bisan mga Katoliko, muabil ni ana. Gani, naamang gani, Katoliko dinhi, muadtog laing nasod, adto dito makig-divorce. Sa inyong paminaw, ang Espiritu Santo ba'y gatudlo, ana? Siguro mo? Ako siguro, gyud kay ningon mas Kristo nga itong ilang panahong conflict nila sa una gipangutanam sa mga Hudiyo, okay ra ba ang divorce? Mas Kristo unsa may gitudlo ni Moises? Kay si Moises may nagdaas balaod sa una. Ingon din sila, ingos Moises, okay ra ang divorce basta musuwat lang ang bana. Giingnan din Kristo nga mga gahi ang gumugulo mo nang gisunod na lang mo ni Moises. Pero sa sinugdanan, gibalik yung Kristo sa sinugdanan.
Muna ang Espiritu Santo motudlo ni nato usahay murag bag-o pero daan di ay. Nya murag daan pero bag-o di ay. Muna ang wisdom of God is ever ancient, ever new. Muna iyang description, kanunay daan o kanunay bag-o. Kasabot mo na. Kanunay daan kay naa naman na daan sa Ginoo. Gisulti naman aniya pila na katuig wa pa gani buhatan kalibutan na daan na kay na. Pero pirmi sang bag-o kay kitang mga tao kada adlaw kinahanglan taog renewal. Pagbag-o sa atong pagtuo mo bada na magsigitag simba, sigig simba, dili man ni sigig pangayo god. Unsa man ni siya? Nagkat-on ta. Nagkat-on. Kamong mga tiwasono na kayo. Ngano pagutaw mo simba mo? Og buot gyud naon nga wa naman gamay na malamog kuwang. O say pasabutan na. Nagkat-on. Ang sa tilang giingon, knowledge has beginning but there is no end. O nang dunay mo graduate og college 94 na graduate lang yapog mo pag-graduate og college nya gipangutana siya nga imo naman lang ng mga sungkod ng imong classmate nganong ni eskwela pa mangyog ka nya mutubag ra sad siya dili man na question sa edad question man as gugma aron makat-on pa nga na siya so magkat-on kita nang litan dinhi sa atong kani bang atong parokya mangayo kita og lamdag sa Espiritu Santo padanglitan unsa may kalainan aning parokya og kadtong kapilya dias atbang sa una unsa may kalainan mangayo ta ay mo pagsalig ni Padre Siano nga mo explain ana kay madugay mahog magaway inyo man kung sawayon pero mamalandong ta sa lamdag bas Espiritu Santo ba nga kinibang ni ang atong gitukod nga simbahan mao ba ni ang katong kapilya diha or katubang kapilya kinahanglan bang maogid ni ang simbahan kana ang parokya ba o ang kapilya parihara mga malandong tana nya uban sad sa mapaubsanong kasing-kasing mao man bitaw diri sa unang pagbasa naa sila'y altar nga gibutang nga wa kuno mailhi kay wa pa sila kahibaw si San Pablo nga napuno sa Espiritu Santo mi-explain nga kining Ginoo nga wa ninyo mailhi kining Dios nga wa ninyo mailhi ako ning ipaila ninyo karon pagpaila na niya nya hisgot na siyang pagkabanhaw nya kadtong mga tawhana mga taga-Athens mga philosophers man to mga Greeks wa man na sila mutuo og pagkabanhaw paghisgot ni San Pablo resurrection siya storya lang ta sunod bloy lakaw sa mi bloy wa ora din isang kuan day kanara day banhaw ana ba kay gusto man sila kanang argument nga enlightening kayo pagsulti nan San Pablo nga pagkabanhaw kapoy na istorya lang ta sunod mo to jutay ray nakuha niya kay nga naman di man sila humble dili man open kani manggong humility kaning pagpaubos mao ni moablis atong kasing-kasing og hunahuna aron mosud ang Espiritu Santo ang wisdom of God wa gani nang humility wa gani nang atong pagpaubos di kita makat-on mo nang do na sa daghan dinhi nga hapit na lang matapos siging balik-balik di lang gyapon kasabot bisag unsaon og explains pare no usahay gani hasta ang nag-explain di gyapon kasabot og di sad mo sabot pananglitan ko ana maingon ko palit mog slot para sa atong project daghan man ana nga nakadungog naa say ikapalit pero ang uban mo ingon siging balik-balik anang palit unsa may kuan na unsa din lagi na siya mohunong siging project ngana ba no nya ikaw kay hunong siging palit sinina palit bag-ong sapatos bag-o nga
siging extension anang balay, siging balik-balik anang siging pa-colors buhok, pariban-riban ana, siging balik-balik. Unya og anin gani sa simbahan, wa pa gina mahuman, wa pa gina matagbaw. Questiono nato basta parte Ginoo, pero parte gani ato siging expand. Why katapusang pangandoy para sa atong lawas? Kana mauna siya ang kalainan sa garbo o sa pagpaubos. Mauna siya. O mapaubsanon ta, mas kahibaw ta, asam ni ako gamito ning akong kwarta para sa akong kaugalingon o para sa katilingban, para ba sa kalibutan o para ba sa simbahan. Kana, kahibaw kayo kana mo gamit. Mauna sila si St. Francis of Assisi, pag-mention lang nato sa pipila, si Queen Elizabeth of Hungary, si King Louis of France, mga dato man kay sila, kay mga hari man mga negosyante man mga kuan na kagikan, St. Ignatius of Loyola, Saint unsa pa na daghang mga santos nga porting mga datuag mga pamilya, pero ning give up sila sa tanan. Nga naman, pag-abli nila sa ilang kasing-kasing, o hunahuna, ang Espiritu Santo mitudlo nila nga ang gisulti ni Kristo nga biyai ang tanan, buhata karon, biyai ang tanan. Ya, gisunod gid nila. Tanawag unsay na contribute ni St. Francis of Assisi, unsay na contribute ni San Roque, Mother Teresa of Calcutta, kani St. Vincent Ferrer, sa ilang pagbiya sa tanan nga naa nila o sa pag-alagad nila nga mapaubsanon hangtod sa kamatayon, unsa may ilang nahatag sa kalibutan, maayo o dautan? Tubag? Naraman day na. Kadtong mga dawo kay tanan, kadtong siya ra gyud masunod, kadtong mga autocratic kay tanan nga kundi ka mosunod patyon tika. Naama sana nga mga leaders, di na lang nato mensyono, naama na sa world history kinsa tong mga tawag natong tyrant sa kalibutan. Unsa may ilang nahatag sa kalibutan, maayo o dautan? Kining gubat mao ni ilang nabilin, kining gubat gyud, gubat kining kompetisyon sa gahom, kining pagsigig palabuanay o kinsay gitaas og ranggo, kinsay kinadatuan nya, kinsay kinaisugan, mao na ilang gibilin. Mao na natakdan sa atong uban nga mga katawhan na karon, mga batan-on, pertisad kapalaaway, wala nagyoy kanang basta supa kanakog away kita, daugon ta ginis away ning atong isyo, dili daugon sa pagsabot-sabot og pag-ablihay sunahuna. Hasta gani rong na naglalis aning atong pagtuo, pupariha ra man kitang Kristiyano, Protestante o Katoliko, siging lalis anang lalis, gagmay kay mga pulong lalisan hangtod hapit na lang magpinatyanay. Naman gani naglalis, mga Katoliko mangani ni pulos. Ngila ra jung gilalisan, kinsa may namatay sa cross, si Kristo nga tao o si Kristo nga Dios? Kamo tubagan na ninyo. Lali sila na. Naasay ni text nago karon ning siya pader. Ngano maning ang laing tinuhuan nga ang ilang 10 commandments lahi mas ato? Lahi bag numbering mas ato. Apa mo kibaw na? I-google, di ba? Na iduha ka klase sa 10 commandments. Dili pareha og kuan ba? Number 1, number 2, 3, hangtod number 10. Og imo i-comparar sa ato, kana akong gibutang dias gawas. Na diya no? 10 commandments. Imo i-comparar ana, lahi siyag number. Lain ba? Lain gisulti. Nya pulos man na as Biblia. Og imong tanawon pulos man naa didto sa kuan. Sana Exodus chapter limot mo kana chapter 20 siguro na, or Numbers chapter 19 kanang naa na diha. Nya ngano man na kana lalisan na sana hangtod matapos ang kalibutan tungod kay dili man
mamalandong sa Espiritu Santo. Muna kita dinhi sa simbahan, nitukod si Kristo og simbahan ibabaw ni Pedro. Og niingon si Jesus, dinhi niining maong bato, tukuro nako ang akong simbahan. Ang imong idili dinhi sa yuta, idili sa didto sa langit. Og ang imong itugot dinhi sa yuta, itugot sad sa langit. Muna kita karon ato gining gisunod nga prinsipyo sa atong Catholic Church. Kining simbahan maoy mo desisyon. Ug ang desisyon sa simbahan kanang gitawag natong ex cathedra, himuon natong doktrina. Kanang ex cathedra pasabot ana ang Santo Papa together with all the bishops mohimog usa ka desisyon aron mo create og doktrina. Niya inighimo ang nagdoktrina ato ng tuhuan nga lamdag ni sa Espiritu Santo. Usahay wa masuwat sa Biblia, pero wa sad mo supak sa Biblia. Pero wa masuwat ang tanan. Kaya nga naman, matud pa ni Kristo, sigihan pagyud mo tudlo sa Espiritu Santo. Munang faithful gid ta sa atong simbahan. Dili na to supak-supakon. Pragod karon god. Karon kunong adlaw i-proclaim kuno sa Congress ang top posisyon, presidente o vice-presidente. Atong sagupon, gauban ang Senate o ang Congress. Mandate na sa atong Philippine Constitution. Way makasupa ka na kung unsay ilang iproklamar. Di ba? Anong inyong kong tutukan? Dili ni sa ato politika. Kanang, kuan di ba, nature ni natong mga tao nga dunay body of persons nga atong gitugyan ang atong pagpamalandong sa kamatuoran. Nga maoy mo deklarar sa kamatuoran. Sa ato, tong side, simbahan. Nya karon kayang simbahan mo ingon man, pamalit mog slat. Dini ba? Part man ni sa simbahan. Wa man maingon Father Siano, palitikog slat kay akong i-date sa Madre. Wa man. Palit mog slat kay itukod na tog kumbinto. Dopes. Ana. Gahapon di kay dakong halin na to da. 84 atong halin gahapon sa dopes. 84 slots. Pero pakpakan yapon na to, no? 5,406 na ang total na tong halin niya. Sa ato sang special slot nga sa to, MIP or MIP, Mary's Inspiring Purity, ang total na natong halin 397 slots. Pakpakan yapon na to. Kotobra Rabanirong Domingo, tag 500 ramang slot ani, 1,603. Para unsa man ni siya? Aron mas makat-on ang mga kabatan-onan pinaagi sa atong Children's Congress o sa atong kanang Santa Cruzan, makat-on sila og ma-refresh og matiman-an nila ang mga events sa simbahan nga mao'y nakapalambo sa atong pagtuo. Gastuhan na to. Sama sa kanirong atong eleksyon, perting dako ang gasto ani ang kaning kuan, ang Philippine government. Dako kayo, binilyon ang gasto aning atong eleksyon karon. Kay haron ta makakita og kaniniang mabalyo nato ang kaning gitawag natog demokrasy dinhi sa atong nasod nga mapasa ngadto sa mga batan-on. Sama sad ni ang atong gibuhat karong Flores de Mayo, gibuhat ni tanang simbahan nato labi na dinhi sa Pilipinas aron pagpasa ngadto sa next generation ni ining kaamguhan na si Maria mao gyud ang atong debosyonan, sentro sa debosyon aron masikit ta ni Kristo nya maghimo tag mga activities nga katilingbanon kay ang simbahan katilingban man nya kun magpundok na ta ato man gi-expect karong Biyernes sa atong Children's Congress mga 1,700 ang mo-attend ka mga bata o mga katikista apil na ginikanan. Mugasto kita na pagkaon nya ato sa silang panagaan mga almost 2,000 ka mga bata panagaan nato og kaning school supplies. Mugasto gyapon ta mo na karong Biyernes bana-bana mga 450,000 ang atong gastuhon. Karong Biyernes 27, ika 28
Mugasto na sa ta, mga prices, kay may nang magpaso-paso ta din simbahan na mupakita sa beauty ni Mama Mary ni anang pinaagian ng mga sagala. Kana bang kamautang mo presentar og beauty nga way hilas-hilas kaysa maggasto tag binilyon. Adi man sa kumusaway no kana mga miss nga para lang kuan-kuan kana bang pang beauty gyud ba nga pang kalibutanon mo gasto magitag maayo ana. Oh. Nganong mahal kay naggasto nga kanira man untay tap-tapan nila o kani dinhi ani gamay ra man ta kayo kanang ato kay dagko ginagahon-gahon gina siya so tabunan gid ang lawas parang Mama Mary ba tabunan kita usahay nga atong kontis ablihan mang lawas tungtong na lang dinhi ani pero mo na kasagaran namong tan-awon usahay mao na karon ato nang ipresentar nga kani maoy beauty nga pangsimbahan. Mao ni ang beauty nga pang Mama Mary, mao ni ang iyang litania sa Birhen nya i-act out sa atong mga kaigsuonan nga kabatan-onan nga kababayen-an dinhi sa atong parokya ang litania sa mahal nga Birhen, pipila sa litania sa mahal nga Birhen, mga titulo sa mahal nga Birhen tungod sa iyang pagka-rayna sa langit ug sa yuta ug sa pagkainahan sa Dios. Kana mga inana ba? Ya, di din ito gastuan. Mugasto po daan nag mga 550,000. Kay ato mang gibana-bana, mga 700 to 1,000 people ang mo tambong. Kanindot ana, 1,000 ka tao, mamalandong, mutanaw. Ato nang gastuhan oy. Una palit mo slat, kutubugma, hotda na ning 1,603. Awa di ba di gid mo kubit no murag mo taga Areopagos ba sa apo ulit tay ana pero na man say pipila nga ni sunod ni San Pablo basin pa ni adin hiron animbasad na as online sunod sa ni sila sobra katunga ba ninyo pero tan-aw na kos yung mga naong mga buutan mamukayo sige mo balik-balik diag palit di lagi mo mahubsan ako, sige sa kong palit, wa man sa kong mahubsi, kada dupa, kuliktar mangyapon. Sige sa na kong palit dito. Kay, nganuan, ni amang gani siging sod, di na hinong kong pagsigpagawa sa aning kwartaha, pangtunol man lang, imo ni Fader, asos, ipalit tayo na kong slot, nindot kayo. Diba? Muna siya ay beauty, lamdag sa Espiritu Santo, kini mo'y buhata, in ania pagamit ang imong lawas, in ania pagamit ang imong kwarta, mangayo taglamdag sa Espiritu Santo, kay maunay iyang function sa atong kinabuhi. Ang paglamdag, unsay gusto sa Ginoo nga atong buhaton matag adlaw. Mga igsuon, ang Espiritu Santo mao'y naglig-on og naglamdag naglihok dinhi sulod kanato busa atong pangayuon sa amahan linamdagan sa Espiritu Santo ang atong panginahanglan ug moingon kita amahan dungga kami nga ang simbahan sa kanunay malamdagan sa Espiritu Santo ilabi na ang mga nagdumala niini magampo kita sa Ginoo amahan dungga kami nga ang nasod nga nagkagubot gumikan sa gahom ug bahandi nga ang Dios mopadayag sa iyang espiritu aron mahiusa na sila pagbalik magampo kita sa Ginoo amahan dungga kami nga ang atong mga igsuon nga nabugnaw ang pagtuo tungod sa nagkalaing-laing problema nga ang Espiritu Santo mutabang pagdasig kanila magampo kita sa Ginoo amahan dungga kami nga ang mga kabatan-unan maningkamot kanunay sa pagsunod sa mga hiyas ni Kristo ug pagbuhat niini magampo kita sa Ginoo amahan dungga kami nga ang sulugoon sa Dios Teofilo Kamumot obispo mabayaw na sa kadungganan sa altar magampo kita sa Ginoo amahan dungga kami
nga sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangamaog paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampusod ug bahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Nga sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og finansal ug laing-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Nga ang mga mipanaw na sa laing kalibutan, luwason ni Kristo ug padayunon na sila sa iyang gingharian. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Dungga Ginoo ang among mga pag-ampo nga gituboy nga kanimo uban sa gugma ug pagtuo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg ug pagmaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Dios nga pinaagi sa pagbinayluay niining mga halad, nagpaambit ikaw kanamo sa usa og halandon nga pagka-Dios, itugot nga muyo kami nga sama nga nakaila kami sa imong kamatuoran, magpuyo unta kami kinabuhi sibo sa maong kamatuoran. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magmalipayon kami sa pagdaig kanimo sa tanang panahon, apan labi na gayod niining mahimayaong panahon sa pagkabanhaw, kanus-a si Kristo gihalad nga among sakripisyo sa Pasko. Kay ang among karaang kaalaot natapos na, usa ka kalibutan nga nagunob gibag-o. Diha kang Kristo gitibuok pag-usab ang among kinabuhi. Tungod niini uban sa mga kalipay sa Pasko sa pagkabanhaw, nagmaya ang tibuok kalibutan ug usab ang mga anghel sa kalangitan niduyog pag-awit sa imno sa imong himaya diha sa way hunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman. Puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos,
Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi, tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag ni iningadto sa iya mga tinun-an, ug miingon, dawata kini, ug panginom kamo nga tanan, gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik ngani. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo amahan, niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan, himuang nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo, ug sa tanang mga pari, mga reliyoso o mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na ang among gihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudoong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga ani ang nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton lata sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan mo, gana sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka na mo ang imong harian, matuman ang imong pagpun, dinhi sa yuta, mayroon sa langit. Ang kalanon na mo sa matag adlaw, ihatag ka na mo karong adlawan. Upasayloa kami sa among mga sala, maingon nga kami nagapas
pasaylo sa mga nakasala kanamo. O dili mo kami itugyan sa mga pagsulay. Inunualuwas sa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunobos. Kay mo mananging harian, ang gahumugan himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Amen. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Maalausap kaninyo. Atong ipaambit karon ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dila ko angay mo kalawat kanimo, apan ipamulong mo lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umarika sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. At all times I will bless Him, His praise will be in my mouth. My soul makes its boast in the Lord. The humble man will hear of Him, the afflicted will be glad, and join with me to magnify the Lord. Let us exalt His name together forever. I sought the Lord, He heard me, and delivered me from my fear. Let us exalt His name together forever. Sing His praises, magnify the Lord. Magampo kita. Ginoo, patalinghugi nga mapuangoron ang imong katawhan o himua nga kaming imong gibuhong sa mga misteryo nga langitnon,
makalabang gikan sa karaan nganha sa bag-ong kinabuhi diha kanimo. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat mao ang divine wisdom. Diyos nun nga kaalam. Unya mahitabo ra ni nato kung mapaubsanon tang maminaw sa lamdag sa Espiritu Santo nga ni akuyog nato kanunay. So usas mga lamdag sa Espiritu Santo nako padayon lag baligya sa slat. Nya ang iyang gisulti malipayon gyud ang mopalit niini. Ang di mopalit masulubon. Kana inana na siya. Kana bang di mopalit nga naay ikapalit masulubon mo. Kanang naay ikapalit unya mopalit malipayon mo. Ang way ikapalit niya gustong mopalit malipay gyapon mo. Ana ay labog pangawat. Narabatoy inahan nga nangawat og kwarta sa iyang anak kay iyang gipalit og slat. Nako ayaw na nausba ha, pero ako lang nindawaton o sa karon. Wa man ako no sa trabaho. Iya ko nung gikuha ang kwarta sa iyang anak niya, iyang gipalit diri. Dito maayong inahana. Pero basin pa wa na turon mangawat nangayo na to. Ang Ginoo manaa kaninyo. Maala Ana usab sa kanimo. kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Gihalad na ang misa ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Magambahan kita karon, mga anak sa Diyos, namulan kitang tanan, sa iyang bendisyon, at tunay ko ng Amahan ng Anak o Espiritu Santo, karunong sa gihapon, atong pagsimba